Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gipon niyo boss nga lagad sa kahanginan kasama ang Rufil Fernandez Banyok. Mao ipadaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 15 na, buwan sa Abril tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga higala. Unahon ta sa ni mga higala mga pa-good vibes, no? Nga mga balita kasama nga kay, ha? Para nga nindot og ang atong kabuntagon karon, preskong kabuntagon. Atong gi-congratulate mahigala Subuanon, mo'y top 1 sa March 2025 Physicians Licensure Examination. Congratulations ha, si Adrian Eliazar Go sa Cebu Institute of Medicine. CIM, congratulations sa CIM din sa Viles College mga higala, no? Ano na gyud mga sukitig paminaw, no? Ako naka-appreciate ko ning maong eskwelahan. Kay kanunay ni mga higalan top 1, basta naas top 10 kasagaran. No mo na nga dili na kinahanglan ang katong mga gustong mag-medicine, di na kinahanglan madtog layo, In fact, ang kadto ang mga taga Manila ug ubang mga lugar mo anhem gani. Kay nga rin mo pa-enroll mga sukitig paminaw, So, nindot ni, no? Congratulations ngadto mahigala ni Adrian Eliazar Go sa Cebu Institute of Medicine. May nakakuha mahigala og 87.75%. Samtang laing duha ka Subuanon nasud sab sa top 10 sa maong eksaminasyon. Straight to the point. Congratulations mga higala Cebu doctors sa ang top 6 og UC og ang CIM. Sige, so ang duha ang CIM, duha sa Viles, usa ang sa University of Cebu. Congratulations. Okay, arita may gala sa duga mga isgutanan karon nga buntaga. Ang kapulisan sa Central Visayas heightened alert na. Subay may gala sa Semana Santa o gipatuman usab karon ang Upland Summer Vacation kon sumbak. Straight to the point. Sa pikas bahin mga pasayro ni sugod na pagdagsa sa mga pantalan sa Cebu Ports Authority ni pahinumdum karon ang CPA sa mga pasayro batok sa mga ticket scalpers umupahimos tungod sa kadaghan sa mga pasayro. Straight to the point. Samtang sa laing bahin dito sa kauluhan ug ubang bahin sa nasod. At mga tagay pagtagad may galakay ang empleyado sa gobyerno, half day na lang ang ilang trabaho ug bang adlaw sa Miyerkules Santo. Unang karon pa lang atong gisubay ang mga pantalan pinagid kasama nga Radyo Man Paul Lauro gumikan mga kahigalaan kay ang atong mga pasayro ni dagsa na sa mga pantalan gahapon pa lang ganin dakin grabihan daghan na pasayro kay laliman ka long weekend god og ibutang ta may galag half day na lang ang sa gobyerno. So Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado Santo unya dayon na kinani ang Domingos Kabanhawan, upat ka adlaw na gunandaan. Sumulib na lang kadaag Lunes o Martes, wa na. Pwedeng taasa sa bakasyon. Na muna nga gahapon pa lang, pwedeng naghana na mahigala mga pasayros pantalan. Posible karon daghana sad kay mga pasayro og ugma gumikan mga kagalaan kay half day na lang ang mga empleyado sa gobyerno. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin may gala Vice Presidente Sara Duterte ni endorso na ni Senador Amy Marcos. Straight to the point. Ato ning klarohon mga sukitig paminaw klarohon ta sa ni kay ang grupo sa alyansa wa na magini makumpleto di naman maka-chant mahigala si Andrew nga 12 alyansa. Wa naman si Amy Marcos mahigala una mang nikalas ni sunod karon si Camille Villar. Posible mo sunod pang uban kay tan-aw la mo kalunuro naman ning alyansa.
Pero kang alyansa may pasultion, in fairness nila, maingon po sila nga, ligon pa me. Ligon ang alyansa. Straight to the Kay point. naliman ka ng alyansa, lain ko ng partidong nang naa. Kana lang daan sila si Vicente Soto ug Lacson, lahin na sa nga partido. Kana sa si Villar Maygala, kay Tano, lahin ang nga partido mo na nag-alyansa sila. No? 12 alyansa. 5 ka parties kana ang naa nag-alyansa. Silbi naghugup ba? 5 ka partido. Kung tanaon lang nga, mura magkalunuro na, iyahay lang pangambak ta ni. Mura man mahigalag, abandon ship. Pero balikon ko, ang alyansa may pasultion, ang taga-administrasyon may pasultion, ligon pa sila. Kay limang kan ang nagpundok ani, Partido Federal ng Pilipinas, Lakas Inyo City, Nationalista Party. Ini Nationalista Party, kang Villar man Wanang naas Camille diha, Nationalist People's Coalition. Mao na mahigalay pundok ng naa diha mga higala sa alyansa. Unya karon og kinini ang abandon ship na ng uban. Karon mahigala pag-abandon ship si Sara Duterte pa mga kigala ay nag-endorse. Straight to the point. Basig mabali ni mga higala nga katutuang ang grupos PDP dili kompleto, karon makompleto na ning kalakiha. Kana kung maipon mga higala dili mingon nga mabalhin na media si Amy Marcos gi-endorse na mahigala ni kinini ang Sara. Si Camille Villar mausad gi-endorse ng Sara. So sa may tabo ini mga kaigalaan o makakuha og siyam ka mga lingkuranan sa Senado ang PDP laban wa na absuelto si Sara Duterte mahigala sa ipahigayon unyang impeachment. Straight to the point. Kay ang kinini ang grupo mahigala sa alyansa og sila pasultion ligon sila kay napaman ang ubang partido. Partido Federal ng Pilipinas, Lakas CMD, Nationalista Party, kuyog na sila diha, Nationalist People's Coalition, National Unity Party. Muna ka ng kambinay na adiha, kang Villar na rin, uban ba? Mao ka ng alyansa. Inana ka ligon o imong tan-aon mga sukid di paminaw, manang mo yung sila nga ligon pa ang alyansa. Ang uban sad mingon wa na, abandon ship ng uban. Kantanig pagtagad dumutaga mga kaigsunan, ang gi-endorse mga higala ni ining matawag ta mga higala Sara Duterte mao si Camille Villar o lain karong gi-endorse may gala kini si Amy Marcos. Ato ning pagtagad karon mga kaigsunan nan kung panalitan kini nga Villar kinahanglan magud rong panahon nga dili mapuydi rong panahon na og mo likoy-likoy ka og mag-neutral ka karon, di lang gyud ka magtingog-tingog na ang imo pong rating may gala di pud mo tingog. Karon panahon na murag kinahanglan gyud mahigalang mo barog kag tarong, panalitag administrasyon ka di barog nga taga-administrasyon ka. Sabi na ana, mo stand lang ka. O panalitan mahigalang taga-opposition sa ka barog Ang uban og mura og naalanganin, mag-alanganin mahigalang murag naa sa murag kaambakon o dili ba mahigala sa linaw. Ganahang mo ambak, ganahang dili, medyo malanganin ka diha ang imong rating sad medyo malanganin. Ato ni pagtagad karon nga buntaga kay si Amy mga higala ni balitok naman gyud. Si Camille Villar unsa may iyang pamahayag, di bali na gyud klaro. Kay lisod magkaayo mga kaigalaan og magpabilin sa pikas tiil sa pikas nga partido ang pikas tiil sa pikas. Straight to the point. So mo klaro na lang gyud, para nga ang mga tao dili magduda sama ining Amy. Ang mga tao mahigala magduda man kay Marcos gyud apelyido niya mo balitok sa pikas. Pero sa pikas bahin kadto pong gipanghimo ni Amy, in fairness Amy di po to lalim. Kanang paghimo niya mangilag Senate inquiry. Nga nanga-expose na hinoon ang mga bakak, nanga-expose na hinoon ang mga wa magkadimao mahigala o wa masunod nga balaod atol mahigala sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kanang pagka-expose ang iyang igsuon nga si BBM mao sa may maigo niya na mga higala. Makaingon ta unsa man ang ila drama or tinuod na gyud ni. Kay managsuon gud ni, pero kini nga awaya mahigala murag lahi naman pod. Kini si Sara unsa man iya pag-endorse. Klarohon ta ni mahigala to ning analisarog maayo karon. Kini nga pag-endorse mahigala unsa man klaro na ni o ang uban mahigala magduda man di ka mabudol ani. Ato lang ning agi katawa mga sukid tig paminaw. Ang uban moingon klaro na kanang kang Sara nga endorsement ni Amy. Okay na gina kay kanang gihimo ni Amy dili na lalim. Kunya kanang managsuon naman po'y managsuon gud nga managlahi gyud baruganan. So si BBM lahig baruganan ni Amy. Posible ang mga tawo mo ana
Ang uban sa mingon, di lagi ta kumpiyansa kay Marcos gyud apelyido. So pero kining kang Sara ko no, iya po ng endorsement, no. Lahi po tong Pilipilaban gyud, no. Personal nga endorsement. Si Ruben Padilla sad endorse masang Amy Marcos. So ato ning sundan karon. Kini ra bang ilang endorsement bag-o ni? Ato kong analisaron ng endorsement sa taon ha. Itim, ha? Ang kulay ng bansa itim, ha? Tanawon taning unsa ning pagka-itim, ha? Itom, unsa ning pagka-ituma, ha? Itom kay nagbangutan. Daghan mang meaning anang itom. Karon butag tagantad ni pagtagad mahigala sa atong panuban na ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kini uban pa masutanan ni mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan, sa kanunay